isda guys, pagpuntahan. Pagpuntahan, may tanay lapas dire. Nanay dunggo ba lapas? Ito naman ang lapas. Jambo, naka-display. Jambo may naka-display. Dito na mas kaganis na kito. Wow, ay na di ay. Kamarong. Kamarong. Ha? Straight tadi Kamarong sir. Kamarong. Pila? Dali, straight lang. 230? Nasisda ba? Kanila mini ununan. Oh, kana wow. Ay, manggatas pang bayo. Dami ka na iskamit siya na. Lagi. Di sa ning ako di hara. Dili ra gyud. Ang kauban na usa ka buk iho. Iho. Kuha ni iho lagi. Ikuha nila. Kapag iho. Kuya wa iho. Kilo 5. Agi. Malog unsa to nila oy. Wa mini ko kay takpan. Salamat. Delikado. Mau kuan din ng iho. Sa din ng iho pa. Ha? Unsa ng iho pating? Patinggot. Makaan din ng pating. Ikaw mo pating. Parang kalinaw ang dagat no. Harap init ang kuranan. Pero grabe inita na. Aray kuling kuranan mo ramat. Luto ni mong itlog ron. Samot siya nagkatabugok. Napalit na mikan guys isda. Lamikado lang tao nagato ang dagat. Linaw. Lansa dyan, pasimrot pa. Ang damay man. Ang lugar dyan pa natin makatabok. Uy, grabe inita. Lagi na lang nakaisip mga sandaling tanggapin mo ang pag-ibig ko'y para sa'yo. Naging lang itong palitong sa mangga be. Ang saya. Tunda na lang asagin. Awa, gadugay-dugay pa ka. Di manday ka mo tabok. Luto patas init. Daduhaan pa manday ka nantay mangga dito sa baligja sa bangpa. Daduhaan si Jam. Sagay na lang ako ni palitan. Laos manday tag merkado. Ginagdita mo laos sa merkado. Datang panahon karon guys, grabing inita, glamas gihapon. May pagpag o grabing kainit. Naghanaka kung mas mangga, nagahinog na guban. Bata man mag-isuog papalit og gidrusoy way buot kanan. Bata pa tutuan naman ko. Pinikanan ng rumpan may mga wanay mga pamatasan. Sa una kami, limit sa buo no ginana. Masuko. Ito kung papa bisag uminom to di misuko kung may nanak mga sigarilyo dili. Ay maanad ko no. Maanan bito, bata pa susugog palit nga nang ilim nun. Pero wala naman yung tuwan. Oo naman yan. Grabing kainit. A few moments later.
Good morning, good morning. Mga unsa guys. Good Hi morning guys. guys, good morning guys. Namahota guys, namidari na nga guys kay may kuryente. Burn out. Burnout. Burn out din sa mga guys, burn out. Doon nakadlaw guys, burnout, laging kalimuot. Mahota guys sa mong sedan guys, kuam. Pakbe. Pinakbit, buwad nga pot-pot, o buwad nga kaniwa pamalutas. Kaya nga dali. Ano yung gagmay? Kuan. Mahaw. Bagoong. Mga unta guys. Mahaw guys. Si mama, nagkaan ko sa mama guna. Paglihan na pa. Wow. Kamatis lang malakas. Kaming koy. Ano namin to ya? Ito ang tambos. Malaking pa guys, katang guys sa kwarti. Galit-galit sa tani. Yan na may saging guys, oh. Gamay kahadjog saging. Yan dapat ay kuan guys, kamatis. Huwag kamatis. Ayong kontad. Mamahaw kita. Namidari, kaya limuot, kalusod, binuo ko. May kurinte, limot kayo. Lugangaw eh. Hindi pamahaw na pa. Ibigin na pamahaw. Mulay bulat. Kamaot, uy. Ang dagkaw, di dyan pupus ko. Yung mga lamok. Saan ka kabasa min koy, oh? Very good si Menggoy, kay mukha o gulay. Hindi ka na isang kubasa. Nagdaming koy. Mingkoy, pangagdan niya guys. Ikaw na nita. Gulay. Gulay. Aga ng dilis. Dilis. Pot-pot. Tapos napay bagoong tinon. Namig ilang buwan kay di parat. Batong man kung makaon ka, oh. Hindi na mukhaon. Very good, yung kaon. Oh, kaon. Okra mingkoy. Oh, okra. Very good guys mingkoy, ah. Mukhang pinakbit. Gutom na. Talong mingkoy. Oh, talong. Talong. Aba, napaka-very good talaga si mingkoy. Pakitang gilas mo kuya. Kaon tanag, gulay. Ang lupas mingkoy, mukha gulay. Kano po si pangit good? Pangit. Yun yung nagkada pangit. Nakiramdam ba na siya? Kaping mangawag koan, palibot. Basta pa na oh.
Si mama nag-music trip. Trip ni mama karon guys, music naman na si Jay. Music niya i-charge ra. Pwede man sa maka-TikTok. Nakatalag ang cellphone gawa may internet. May signal. 20. Amin kayo. Awa ka sa tawong, kang sa kupra, kang sa bason. Ah, Ano Ano? ka? ikaw nagtaman dahil pasimniwan ka. Kang sa magmingkoy, kaya pa siya mungiwang dyan kamingkoy. Kalamig mungiwang. Yung si Kuwati, wala na. Kalamig mungiwang, parehas katuwa pa ko na pila ko. Wala ka. Kan? Budget. Ibalik ko ang nakaraan. Hindi na naman balik, kusog naman mukha. Karon pero makontrol ra ni na. Hoy! Laging be. Ang sang dako Nagalingan ka na. na nagang sidan na kamaharap. Dagan ni malibutang nga sidan. Ang gani, garon nga. Ang saging na dako kayo. Muras akong saging. Kumpade. Muras akong saging. Na, tanan kanan yung sudan. Yung mga dagat butang. Ano na be? Nabag mo yun nga. Wala ito yung ampo-ampo. Kaya sa vlog ko na ito. Huwag ko na mag-ampo. Uy. Nga nung ipakita pa man ang pagampo, kinanan pa ba i-vlog ang pagampo guys? Di ba di na? Hindi ito guys sa tinawad. Para na, di naman kinanglan ni social media pa nang imuhang pagampo. Basta kay bawa kasi mong kagalingan nga nagampo ka na kay kahagit sa Ginoo. Kaya naman gumayon nga. Sige lang mo ko nung may vlog, sige vlog ako nung may pagampo. Kasi alaman mo kay bawa guys. Kaya nga mo ang pagampo, yun na lang mo yung social media. Kaya na may maingon, nga nung ko na mo yapi sa vlog, agamo ang pagampo. Siyempre, ang ato ang pagampo na may privacy. Yun na kinanglan nga. Ilantad pa dyan ni Mos kalagahan ng tao nga nagampo kay pakita ni Mos kalagahan ng tao nga gimuhang pagampo kay kasagaran bitaw magpakarungin nga Diyos nun pero di ay mga dautan di ay o mga binuhatan may panangdiin mo ipakita sa mga tao nga Diyos nun ka kay mao na tinuod ni Diyos nun nagpakaw na dyan ni Pan guys pangit pag gininto kantapan ka sa amin. Paningat ko mago kay grabe nga rin mong utak. Oo, kasi gani ko kay init kayo. Ano mo sa tanan? Kung pa nung dikit-dikit na pang... Katubi to pong ang giapil sa vlog nga kanang may magsimpa-simpa mi. Napoy maingan na sige lang ko nung kuwan. Sige lang ko numig. Simpa-simban dya. Sige lang ko numig pangatawa. Di ta kasabot bro. Kasi ta mo lugar. Di ta magpakita nga nagampo ta. Inantag mga panaway kay mag-vlog ta nga. Magsimba. Ingnan pagabaan kay sige lang ko numig pangatawa sa kananay mo ang kuan. Vlog. Takasabot ba? Yun sa Diyos. Tuloy na naman kasi
din ang tao guys kay pinindayan magagit ng panglantaw na ito yung mga tao nga hinanay lang panglantaw ba kanang sobrang taas na sila sa tanaw sa ilang kaugalingon. Feeling nila nga sila na gadget ang pinaka-perfecto. Munang basta-basta na lang sila mubasa mga tao. Pero para na guys, ang pag-ampo, di na kinahanglan mo pa ng social media. Magrespeto po ta ba? Di mo po tanan tibok ni magkinabuhi nga. I-vlog, hindi mo tanan-tanan, siyempre maghatag po ito ka na privacy. Bakit nag-vlog? Gusto na naman di iPod, pati ang pag-ampo, ang pag-rosaryo, kung sa imong iampo, gusto po di ka vlog. Kaya sa yung manggabi, nagabi. Dahil ito, pagpanit to. Ha? Ayaw paniti. Hawiwa ara. Huwag mo parang alimuta sa nga tanan. Nagang simod guys, gipaningot. Grabe nga limuta kadyo, harang kainit. Hanggang mga tanam guys. Manami kon guys, pamahaw. Masanat ng electric fan ron. Masanat ng electric fan, kaya grabe ka. Ano yung mga rin? Panimuot. Panimagas. So, ginoo ko na isa na bang. Si Biko, uy. Sa gunsun malaman sa imbarnaut. Siguro mga tulo na rin kadlaw. Tulo na rin kadlaw guys. Na si Biko, burnout. Ang kalimuot sa mga tanan. Dalahi na pag kalimuot rin kay marag na ta makaginawa. Hindi ta makalanghap o kanukuan, bahangin. Hindi man lagi nimpaw. Ayaw. Yugasan ito naman yun. Mga guys. Pangamakas. May mabuhat karon guys. Grabe, nalimuta. Karon makalagpak-pak. Kayo?